Kapuso, excited na ba kayo? Pusa lang si Kapuso actress Rian Ramos sa mga naghinam-hinam sa GMA Christmas Station ID karong tuiga. Apan na dunay pa teaser sa GMA Christmas lyric video niini ug madungog ug makita karong alas 7 sa gabi sa official Facebook page ug YouTube channel sa Kapuso Network. Busa, dungan tang mag-atang ug i-feel ang Christmas season kauban ng imong paboritong sparkle o Kapuso artist. Love, love, love mga Kapuso! Magsasama-sama World TV premiere sa Kapuso action serye nga angay natong atangan karong Lunes muarangkada na sa GMA Telebabad. Ang Black Rider nga gibidahan ni Kapuso Ruru Madrid ug Yasi Pressman kauban ang mga veteranong action stars. Ayaw si Piata ang Kapuso serye nga puno sa maaksyong mga eksena matagabi 8 PM pagkahuman sa 24 oras. Samtang sa maging sino ka man, nasayra na ni Belinda ug Monique nga si Gilbert ang nagpaluyo sa tanang daotang plano batok kang Carding. Namiligro usab ang kinabuhi sa mga suod nga higala ni Carding. Human nga nakaikya si Frank, magmalampuson ka si Gilbert sa iyang daotang plano at anganta ang finale night sa maging sino ka man pagkahuman sa 24 oras.